The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Amos 8:11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, karong adlaw, gikinahanglan nga atong pagpangandam sa atong kaugalingon, as usual, ingon nga magtutuo, gikinahanglan nga mogamit kita sa prinsipyo sa recovery technique sa 1 John 1:9 nga gitawag gini og rebound technique. Gikinahanglan natong gamiton kini kung naapa kitay mga sala nga atong gitipigan diya sa atong kalag, kini mahimong babag. They become barrier to our study. Busa gikinahanglan gamiton natong 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang panalang kanimo higalang wala pa'y kalwasan,
Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31 kana. So, karon mag-andam tas tong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway sa among kinabuhi. Ang tuni gayon na nagaginawa pa kami, ligon pa kami sa among panglawas. Askil pa, kini og lanti pa nga among pangisip. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya, nga imo pa kaming gipabuhi. Kaya imong plano sa among tagsa kinabuhi nagalihok paman ug wa pa man mahuman busa aniya kami sa tumang pagpaubos. Nagapasalamat kami o Dios sa imong kanunayon gayud nga pagkamatinumanon sa imong mga saad kanamo. Dili nga adlaw uban ni kami o Dios sa padayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Lamdagi kami o pasabta kami o Diyos, pinagi sa paglihok sa Espiritu Santo nga moray bugtong magtutudlo sa kamatuoran. O salamat ni among Bible study, pinagi sa YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga suki, atong mga higala, atong mga kaigsunan diha ni Kristo. Welcome na usab. Niya na usab kita sa pagpadayon, nining atong padayon gayog dupot sa paghisgot, pagtuon, bahin kini sa the problems in life. Mga suliran sa kinabuhi. Okay? Padayon kita. Ini atong paghisgot nini. Ato namang patinaw kanimo nga ang mga suliran dili magyud kalikayan samtang aniya pagita ni ining kalibutan na. O dili kinipod sila masulbad kung wa kita'y pagkat-on sa solusyon ni ining maong mga suliran. So, okay, kung balik ko na di gyud kalikayan ang mga suliran while we are still alive. So, kung natin mga suliran, kana nagpasabot nga kita buhi pa. Okay? Samtang niya pataning kalibutan na gyud tayo mga suliran. Now, ang mga solusyon din mga suliran nga itong gihisgutan are best understood sa diha ang mga suliran atong i-define. So, diha sa pulong sa Dios, kitang mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo gimanduan sa dili paglikay or to choose not to have problems, meaning denying problems. No, we cannot deny problems. So, it is important to know ang general concept sa mga suliran. May hinungdan nga kitang mga magtotoo gisangkapan sa Dios sa iyang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. O karon atong ipadayon ang atong paghisgot ni ini. Okay, kagahapon ako kang giingnan nga kung bahin na ganig mga suliran when it comes to problems, you either use God's problem-solving devices or ang imo bang tawhanong mga solusyon sa pagsulbad sa mga suliran. It's either God's problem-solving devices or your human problem-solving devices. Apan timan kanunay kining prinsipyo nga ang tawhanong mga kasulbaran dili kana kasulbaran. Dili. Human solution is no solution. Only ang Diyos nun rang kasulbaran mo ay matuod, tinuod, garantisado
nga kasulbaran. Mao ni prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real and guaranteed solution. Now, of course, naman tayo kabubuton nga ipagamit sa Dios. So therefore, it's a matter of choice. Naragid sa atong pagpili. Mupili batas iya sa Dios o mupili balantas atong tawhanong mga solusyon. You see, but atong timanan nga kung bahay ng mga solusyon nga tawhanon, di gyud na mo salir. Di gyud na mo lahutay. It will always fail. So narna nimo. Okay? You must consider this principle katong giingon nga adversity is inevitable. Stress is optional. You see? Ang katalagman dili kalikayan. Moabot man gyud na kun moabot man kun naa sa plano sa Dios. Apan ang pagpiit inunta stress optional. But pasabot may himog kanang mo urong ka ba niya na? I mean, mo give up ka ba o magpa-da ka ba niya ng stress o dili? It's optional ba? Ambot pasabot. Kapilian ni mo. So, kung atong gihisgutan man to kagapon itong din rejection sa kanibang ang kanang salikway na nimo sa ubang mga tao, naglikay na nimo mo kana. Ang usa ka kay kung na ay rejecti na apoy rejector. You see? Mo man itong giingon kagapon. Now a rejecti ang pasabot ang sinlikway is the one being rejected. Gusto? Dawat ka na. Okay. Ang rejectee mao ang being rejected. Apan ang rejector mao ay nagasalikway is the one who rejects. I hope na klaro ni mo na. Now, kitang mga magtotoo kanang manduan sa Dios. Amaman gyud sa Dios, admonished by God's word to be persistent in the cognition, metabolization, and application sa pulong sa Dios o sa pagpatuyok ng diha sa atong panimuot. Let it circulate in the stream of our consciousness. Kaya abini mo, sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, na ay daghan kaayong mga suliran nga that would crop up. Okay? And as they hit the believer's life, kung kini mo, igo na sa kinabuhi sa kamagtotoo, ang mga divine assets sa Dios o ang mga Diyos nun nga mga hinagiban alang kaniya, nga gamito niya, are right there in the right lobe of their mentality of his soul. See? Diha sa right lobe, sa mentality, sa kalag niya ng maong magtotoo. It is for the believer to make the outside pressure or adversities internally o mahimo na nung kanang pagpiit, stress alang kaniya, or mutubag lang siya niini, pinagi siyang paggamit sa gahom, the enabling power of God, the Holy Spirit. Kasabot ka? Hence, nagaagad lamang ka na sa imong kabubuton. Ingon nga magtotoo. You see? It all depends on your volition. Now, by the way, mao pa ni nato atong hisgutan kining 3 stages of reactions. Dunay tulo ka mga ang kini. Ang number 1, denial. Number 2, repression. Ang pasabot ning repression, paglubong gyud sa kalimot. O ang ikatulo, projection. Abi nimo, kita mga magtotoo,
gihatagan og pagpahimangno sa Dios. To be sure, we are inside sa divine sphere, operational. Giamaman ta, gipahimangnoan ta, pahinumduman ta sa Dios. Kung naabagyod ta sa sod diya sa operational divine sphere. So that, sa diha nga kita mohimo nagdesisyon, besag unsang desisyon, anaa kita sa sulod sa area of strength. Muna dapit nga naang kakusog, kaligon. Surely, kung mohimo na tag-desisyon, kanang desisyon na would be right and good. Basta? Natural, kailangan ta sa sulod. That is the area of strength. Our reaction to rejection will mo complicate sa itong kinabuhi. May hinungdan na itong makalimtan ang pulong sa Diyos paggamit niini. We become miserable. You see? Now, dili na angay natong kalimtan one thing in terms of this niining butanga. Ayaw na gyud kalimti ang paggamit niya ng impersonal love. Okay? Yung sa maning impersonal love, well, of course, ang laingan o ang buot pasabot ng impersonal love nga kanang you are free from any sin, personal sin. No mental attitude sin, no kanang lingual sin or overt sin. That is impersonal love. See? So, ayaw na ginakalimti. When we use this feeling of the Holy Spirit love, ang imong espirituhanong kinabuhi magapadayon to be solid and moving forward. You see? Ang kinabuhi alang sa kanang magtotoo, makomplikado na noon when he fragments because of reaction to rejection. Kana bang mo, sinta ka sa diha nga ikaw sa likway na. Now, mo ni gitawag og iconoclastic arrogance. Ano sa mani? Tagsara man ni gamito ning punga. Iconoclastic arrogance. Kining iconoclastic arrogance nagkahulugan kini sa diha nga pananglitan na kay idolo o role model. Okay? Then, he later on rejects you. We likewise reject him as our reaction. Natural. Kaya sa likway ka naman, imo pa siyang isa likway as a reaction nimo. Basta? Now, we have already said that there is a problem in being rejected in life. Suliran man na. Remember, if there is a rejector, there will always be a rejectee. Now, sa diha nga ang rejectee, kanabang gisalikway, mo react ngadto sa rejector nga nagsalikway tungod kay wa man siya magamit nga kanang kamatuuran, nothing to use in his being rejected, may mo siyang pildiro. He becomes a loser. Nakasabot ka? So, mahinungdan nga ang magtotoo nang inahanglan og pulong sa Dios diha siyang kalag. So he would be able to respond, not react ngadto sa rejector. Kaya ang usa ka magtotoo, gikinahanglan niya ang iyang pagkaton, paggaling, metabolize, ug paggamit sa pulong sa Dios aron siya mahimong mananaog ni ining bahin na kini sa area ba of being rejected. In short, gikinahanglan niya ang pagkaton sa napulo ka mga kanang kasulbaran sa mga suliran. 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kaniya nga iyang gamiton. Apan it's a matter of choice gihapon, you see. Narani mo gamit ba siya niya na o di? Kung di siya mo gamit,
unsa mahimo siyang piliro apan kun ikaw mo gamit niini ingon nga Kristohanon mao man gisangkap sa Dios may imong kanang hinagiban nga buot sa Dios nga ikaw mahimo mananaog na mo na you become a winner believer. So gikinahanglan nato ingon nga mga Kristohanon, we have to extrapolate all the doctrinal rationales sa diha nga kita mo atubag mga suliran sa kinabuhi. Yes, there are myriads of problems tinuod. Bahin ba sa imong kaminyoon, diha sa imong negosyo, diha sa peers, etc. And we need not react. Di kinahanglan nga mo react mo sintata no niya nang maong mga suliran, but just respond. You see, matubag lang kita kung unsa nga na sa sulod nato sa atong right lobe of our mentality diya sa atong kalang mora na imong gamiton. You see, respond with metabolized Bible doctrine like unsa man pananglitan, personal sense of destiny, impersonal love, etc. Extrapolate them. Hulbuta lang sila. Apply the pertinent doctrines to any particular problem. Kasabot ka? So, ato ragong labason sa itong panunduman kining 8 ka mga kanang hugna o ingnon ta mga ang-ang sa pagka-revelationista. Stages, 8 stages of reversionism. Kining reversionism, o niya ito gigamit, doctrinal term na ito gigamit, kinibang mga magtotoo nga murag ning atras sa ilang Kristohanong pagkinabuhi, inay sila mo abante, meaning nagapadayon silang spiritual momentum, nagatubo ang ilang kalag, abante man nag-atras naman noon. Mo nahigingan lang reversionism. Yung reverse ba? Kamong mga kamao mo drive, iba mo nga unsa nang reverse. Mo atras. Mo ni. There are 8 stages of reversionism. Okay. Ang una ni ini, reaction, distraction, reaction. Mo react mo na, sinta. Nya, sunod, ang musunod dahil ni, frantic search for happiness. Okay? Unsa pa'y sunod? Ikatulo, operation boomerang mo sumbalik na niya nimo. Ang ikaupat, manigan lag emotional revolt of the soul. Mo rebuild din na. O niya, ang ikalima, negative, locked in negative volition. Locked in na gyud. Sirado na gyud. Wa nagyukay gana sa pagtubo. O niya, ang ikaunom, unsa man, blackout, nanay pagka-blackout. Parehag brown out, blackout, mas itom ni, mas ngit-ngit ning pagka-blackout na gyud sa imong kalag. Okay? Mo na ikapila na ikaunom. Ang ikapito na anay uwat, scar tissue of the soul. Scar tissue ato lang nagiubas binisaya og kanang uwat o kugan. Nakasabot man tingali mo nining mga binisaya kung gigamit. Kay kanagintang nasamad sa imong kamot baron o kanang maayo na mo gawas magyud ang kugan o kanang sa katutong atong giingon nimo imbes kugan na anay kanang I forgot, never mind. So mo na there is scar tissue of the soul nagkanang gahi na kaining scar tissue gahi magina. So kining atong isgutan mga 8 stages of reversionism. Unyang ikawalo na gyud
Mao na yung reverse process, reversionism, nagkabali ng tanan. Ang tanan nagabali na. See? So mao na agila kanang reverse concentrate atong gi-recall. Hinumduman lang nato itong 8 ka mga hugna sa reversionismo. Now, ang matag magtotoo, gikinahanglan nga kanang makaamgo siya kanunay niining atong gisgutan nga stages of reversionism. Tungod kay once he enters into these 8 stages, ang iyang espirituhanong kinabuhi nagka-gidlay na, nagka-gusbat na, o mo end up kini nga maguba. You see? Devastated ng imong spiritual life. I hope nakasabot ka nining atong gisgutan karon. Nga kan you afford nga maguba, magkagusbat ang imong spirituhanong kinabuhi. Kaya nisuod naman kanini laging 8 stages of reversionism. Sa to'y primero, nagsugod ka o pag-react. Maugid to'y unag yung may tabo. Muriak ka dayon. Panalitan siya kagpaminaw sa pagtudlos pulo sa Dios. O niya na ay mga punto diha nga hisgutan nga murag maigo ka. Naiuban niya. I know nga naiuban kaninyong mga subscribers nagsunod na niini o niya na ay mga punto nga itong hisgutan nga murag ikaw mo'y rumbo, ikaw mo'y puntariya. Nawara ba? Kaila ba di ko ninyo? Igo malantang gadaan ni pulong sa Diyos. Mo nagiingon sa mga katiguangon o sa tinagalog pa kanang bato-bato sa langit. Ang matamaan huwag magalit. Diba? Popular man na. Kinsay maigo, pasensya. Sa man na. Kamatuoran, sakit yun. Namo na nga, kung mo react ka na, kay miyo, ako may hisgutan na ning pastora. Wara ba'y labot ang pastor nga tudlo, igo na siya nga tudlo. Man, the pastor needs not know your personal life. Wala siya labot. That is the privacy of the priesthood. Mao na nga sa panahon nga mo murag imong hunahuna nga ikaw gi rumbo, ikaw gi puntariya. Ako mahigo ani. Ini ano kaila maning pastora. Mo na nga muria ka, distracted ka na, nalinga ka na. Namo na una yon. Nya kung di nimo na o kung imo nang paumhan di na nimo isugid ngadto sa Dios, then dili ka na wana kay panumbali nga mo balik kay now mo na kay ang imong kalipay mong gugma kaniadto mo man ang pulo sa Dios karon kay nawaman na kay frantic search for happiness. You see, nagasabot ka? Unsa man ning frantic search? Murag ka dipo-dipo ka nagpangita. Kaguliyang ni imong sige pangitag kalipay. Nga mo bumirang ra ba na? Mao na ang sunod ayon Operation Bumirang. Okay? So mao na ang but na ito pasabot. So therefore bisag kinsang magtotoo nga dili siya aware of niining 8 stages of reversionism kanang tungod kay once he enters into these stages ang iyang espirituhanong kinabuhi nagkagusbat, anam nagkaguba. Be aware of the first stage niining 8 ka mga hugna sa reversionismo, which is reaction. Mao lagi na. Mao na nag-una yun. Now, once you react,
Sa diha nga ikaw mo sinta, mo react, mo lang itong gabitong Bisaya. Sa diha nga mo sinta ka to whatever truth, unsang kamatuoran, kandidato ka na to be a loser. Kasabot ka? So can you afford? Mo na mga tana ko di mo. Makaako ka ba di ay ikaw mahimong pildiro sa imong espirituan o kinabuhi. So, mo na, can you afford to be in that state? Hinumdumi kanunay kining prinsipyo. Adversity is inevitable. Stress is optional. Now, sa diha nga usa ka magtotoo mo react, mo kanang sinta to being rejected. So diha mo bungkag siya, he fragments, he disintegrates. Kaya bigod nimo, if there is a rejector lagi, there is always a rejectee. Ang rejectee is passive, apan ang rejector is active. Kasabot ka, mo naginganlan og okay, di kay mo iginganlan. Atong hisgot gamay may tungod kining manipulation by stipulation. Be ato ning susihon. Unsay but pasabot yun ning manipulation by stipulation. Okay. Mao kini ang buot pasabot. Implo. Kagang kanako kanang panalitan. Na usa ka anak nga bayi, a daughter. Nga mo iskapo, mulayas, gikas bahay, ilang panimuyo, mo layas gikas ilang bahay, o mo claim siya nga siya papahawa, giigihan, mo na iyang claim. So, she makes others believe. Mo patuo siya sa ubang tao nga sa iyang claim nga sa labing tinuod, she was the one who escapes. Di man, wa man siya palagputa o igihi, siya man mismong hinglayas. So, when this is solved by agreement, sa diha nga kinisolbahon na ni sa pagsinabot, mo insister nga siya nga, she has a condition. And her condition must be followed. Kasabot ka. Maunibot pasabot sa manipulation by stipulation. Okay? So I hope nasabtan ni mo ka. Okay. Adto ta karon sa Pilipos Kapitulo 3, versikulo 13. Philippians 3:13. Unsa gisulti niya? Forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Verse 14. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Now, kung sabi Bisaya og anxiety, ngutana ko nimo. Kamong mga Bisayan speaking, nga murag ani asod sa akong generation, I know na uban kaninyo tuod nga nagasunod na mga subscribers nga ang uban tingali murag nakadungog mangukog dihay mga comment nga di sila kasabot sa akong gipanggamit nga mga kanang mga idiom nga binisaya. Of course tagsarap ta mo gamit ang mga idiom ang pasabot nga kung mo gamit tas mga lawom-lawom na pong mga binisaya, di sila kasabot. So anyway, ang Espiritu Santo ray mo lamdag ni mo nana. Okay? So anxiety, ato ning ihumarog kabalisa. Gusto ba? Okay. Anxiety, usa kini sa mga mental antitudes. Usa ni sa mga listahan nga gilista diha sa pulo sa Dios kini anxiety. Now, we are to avoid being anxious. Now, sa diha, nga usa ka magtotoo mo react ngadto sa
pagsalikway na niya, when he is rejected, he commits the emotional complex of sin. Magkahimo na siya emotional complex of sin. He becomes a slave. Ulipo na siya, biktima siya sa kanang mga paaging Satanas, Satan's wiles. He now becomes a loser believer. Bad emotion, inom nga. Bad emotion is the major culprit meaning spiritual warfare. Now, angay na itong hinumduman. Kining defense mechanism, ito naman yung gitukbil, no? Last time. Defense mechanism. Unsa may mga ihemplo nini? Tulo. Number 1, denial. Number 2, repression. Number 3, projection. Now, unsa man yung denial? Well, ato lang yung hubaron o paglimod. Okay? Mulimod ka na kay kanasuliran. That is denying that you have problems. Denial. Defense mechanism na. Ikaduha, repression. Forgetting, bot pasabot, imong kalimtan o ka na ilubong ni mos kalimot. Kaya mo ni repression. O ang projection, mo ni pagpahid ngadto sa uban. Imong ipahid, imong kanang mo na Visayan natong kabot. Ipahid nimo ngadto sa uban. Mo ni ang tulo ka klaseng defense mechanism. We have therefore to be very discerning when it comes to rejection. Avoid, likay ang pag-react to it. Instead, unsa? Inay ka mo react unsa may angay base sa pulong sa Dios. Respond. Mao na ang husto. Mo respond, mo tubag lamang kita uban sa metabolized Bible doctrine. Uban. Nuntan sa pulong sa Dios. Kaya mo, when a believer thinks he is right, even if he deserves to be rejected, ang kalagmitan ra ba ni niya, he will tend him to have an irrational, illogical condition. Then, he will be a victim of self-righteous arrogance. Nanaan na siya kanang pagtanaw siyang kaugalingon nga matarong niya ka na pagka mapahitas o na. That is arrogance. Ang self-righteous is arrogance. Now, kining maong klase sa mga magtotoo will tend to have a locked-in negative volition. Usa kaniya sa atong ipangisgutan nga 8 ka mga stages of reversionism, locked-in negative volition. Nga naman, tungod kay ang pulong sa Dios does not work anymore. Di naman mo lihok. Di na mo salir ang pulong sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Og mao na hinungdan nga sila mag-tinir sila, mag-baton na sila og very low self-esteem. Na kasabot mabuka kung sabot nini, very low self-esteem. They are totally divorced from reality. Okay? Paminaw, can you afford to be a victim of this problem? I hope mo yung kag no way. Mao niya itong ipangtunan. Now, another problem is kining gitawag nato og emotional instability. Sabot pasabot. Mura kag wa kay kanang kalig-on sa imong kung bahin nas pagbati ba, emotional instability. Now, some of the trends of emotional stability are the following. Kaya kung ikaw nagasuwat di sa imong notebook, kay papel o ballpen baron o lapis, may imong kopyaon kini okay. Unsa maning mga trends of emotional instability. Ang naguna nini implacable.
Sa may implacable, gahi mo sabot, gahi managingon sa mga katikwa, gahi ilong, implacable. Ikadua, tantrums. So may tantrums biya, sapot. Okay, sapot kining tantrums. Muna ikadua. Ikatulo, hypersensitive. Hyper, dali rang unsana mo nagingon og pikon, di ba mo na Bisaya? Hypersensitive, dali rang mo react. Okay, ikaupat, pangluod, luuran. Sa in English, that is sulking, right? Sulking. Ikalima, panglimbong, limbungan. Ikaunom, pagsupak, supakiro. Meaning sa in English, defiant. Okay? Ikapito, self-righteous arrogance. Arrogant, kay that is kanang adjective naman self-righteous arrogant. Okay? Noun. Sabot. Now, ikawalo, instant gratification with no regard to the feelings of others. Instant gratification. Diha nga, na pagkatagbaw, mo na ibot na masabot niya na. Okay? Sunod, lack of objective goals in life. Kuwang gid siya sa mga kanang tumong niya sa iyang kinabuhi. Okay, ika na po, projects her defects and mistakes or insecurity, pinagi sa iyang pagbasol by blaming others. 11, erratic. Unsa man erratic? Kanibang mausab-usabon. Usab-usab sa una-una, panglihok mo na erratic. Ika-12, affectionless. Why gugma? Why pagbati? Inunta. Affectionless. Ika-13, ungrateful. Why igabalos? 14, restlessness. Ano man yung restlessness? Why pagaymutang? Restless. Ika-15, having few values in life. Maray, kuwang yun siya sa mga values. Anong danong mga butang sa kinabuhi. Now, sa diha nga usa ka magtotoo mo react to being rejected, he will tend to be a victim in reaction sins. So what should be done? Unsa may ang buhaton to avoid this condition, be? Baka unsa? Ayaw pag-react. Do not react. Instead, unsa? Respond. Tubag nganha. Tubag lamang ni ana with the use. Pinagi siya mong paggamit sa metabolized Bible doctrine. Na mao na ang buot sa Dios nga imong gamiton. Kanuna hinumdumi kadtong mga human problem solving devices. Kay kini mo ni atong gitawag human problem solving devices, denial, repression, projection. Denial, paglimod, repression, paglubong sa kalimot. Imong ilubong sa kalimot, repression. Ug ang projection ang imong pagpahid ngadto sa uban. Abi nimo, ang usa ka magtotoo nga nagatuon sa pulong sa Dios ug dili magaling ang iyang gitunan, not metabolized, cannot live this spiritual life. Diyan nina. Okay, that is a very simple principle. Kung ang usa ka magtotoo bisan siya sigig tuon sa pulong sa Dios apan wa man lagi niya tuohi, wa man niya hangpa, wa man niya kanang, of course, nakakatuon siya. Nakaila siya, nakasabot siya.
gipatinawan gyud siya panuwa man niya tuohi. Nahog lang na academic knowledge. Gnosis sa Griegong pulong. Now, ang pulong sa Diyos na yun, be in the stage of life beyond gnosis. Kaya ang unsa may beyond gnosis, unsa may sobra pa sa gnosis, epignosis. Kaya ang unsa ibot pa sa above, over and above kining mo na nga epignosis. Ang gnosis mo na ang academic knowledge ra. Pareha na sa atong nakatunan diya sa mga eskwelahan na to. Atong high school, college, unsay atong nakatunan dito sa mga eskwelahan, mo na academic knowledge. Ang academic knowledge kay huwag may kapuslanan sa espirituhanong kinabuhi. Kasabot ka? It has no spiritual value. No spiritual validity. So, bisag siya tuon sa pulo sa Diyos, wa man lagi niya tuohi, di magaling. It cannot be metabolized by God the Holy Spirit. Therefore, dili siya makakinabuhi sa espirituanong kinabuhi. Kasabot ka? He is only carnal. Then, gikas pagka-carnal, sa may iyang sangkuan, pagka-reversionista. I hope na sabtan mo na. Now, ang usa ka magtutuo nga, ang iyang maintain lang mo ang gnosis. We call him a gnosis believer. Gnosis believer. Ang usa ka gnosis believer is hypersensitive. Pikon. Dali rang muriak. He is self-righteous. Matarong silang kaugalingon. Og siya kining klasihas mga magtotoo evil. Well, what may mo niya na. Sakit-sakit gano'n na. Ako malikon. A gnosis believer is hypersensitive, self-righteous, and an evil person. He will now live inside the cosmic systems. Inumdum ka sa duha ka cosmic systems, cosmic system number 1, cosmic system number 2. Unsa man ning CD1, mo ni kanang cosmic dinosphere 1 unsa man. Kanang arrogance complex. Mo ni arrogance. Ang CD2, hatred complex. You see? Na mao na ang iyang puy-ana. Yan ang maong magtotoo nga atong hisgutan. Since he is now carnal, he will be committing the common personal sins. Sama sa unsa? Mental attitude sins, sins of the tongue, o overt sins. Kini, mga personal sins ning iyang gipang buhat na karon. He is a miserable person. He is only a product of his decision. Og he is totally divorced from reality in life. He is kanang preoccupied siyang kaugalingon. Siya ra yun ang iyang gitanaw. You see? He only uses human problem-solving devices. Kung hasus o kanang he is confronted with any problem in life. Human kana solusyon na yung gamiton. Naibaw na ta, na kung mugamit lang ka human solution, it will always fail. Kasabot ka? Now, most sins are caused by emotional sin. No Bible doctrine. Mao, nga when problems come, all the believer can use are denial, repression, projection. Mora na ang mga human kanang solusyon nga iya magamit. Sa laktod nga pagkasulti, kanang maong matang sa magtotoo only uses the human solution, not the divine solution. Worst, ang grabe pa, he would readily say, why did God let this happen to me?
Kunaan na siya mga suliran nga moabot siya iyang kinabuhi. Iya nagisugdag unsa. Baso lang Dios nga wara bagyo ilabot ang Dios na nang iyang kahimtang. Siya raraba ang nakapaingon anak niya. Kasabot ka? So, ang usa ka magtutuo nga moingon na niini, why did God let this happen to me? Nganong gitugutan man ni sa Dios nga mudangat ko niini. Kana nagpasabot nga siya wa gyoy doktrina. Wa gyud siya maga-function in the way God wants him to function sa iyang Christian life. Wala. So you can see how miserable a carnal believer is. Kita nimo? In fact, he is divorced from the reality in life. Produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Hinumdumi ni kanunay. Ang usa ka magtutuo nga negatibo, recalcitrant, lethargic to the study and learning of Bible doctrine, he is never able to execute his spiritual life. Sabta gyud na. Kay abi nimo, there are two reasons why someone, a believer, is being rejected. He is not growing in doctrine. Naguna. Under the law of responsibility, he is disciplined for wrong decisions ngayang gihimo. Kay unsay atong gipugas, mao po'y atong anihon. When we sow the wind, we reap the whirlwind. Naraban na pulong sa Dios. So, ato ni padayon ugma. We will take up once again agiglabas ang 8 stages of reversionism. Ato gining ipaklaro pag yun, ipatinaw kanimo. Labi kaninyong mga bag-o pa nga nagasunod ni atong daily Bible study. So dinhi lang una kita kutob atong ipanginaot nga ikaw nalamdagan pinagi sa pagtudlo ka nato sa balang Espiritu Santo. Salamat sa inyong pagpadayon sa paggunit kayo nini kay di na magdugay. Mao ni akong pagdasig kadinyo di na magdugay. Ang pagbalik, pagkuha sa mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. The rapture is just around the corner. Kung ikaw magtutuo niya, wa pa ka you have not yet pick up all the pieces sa imong kinabuhi. You are not living right pagkakaroon, then it's about time. It's about time. Tomorrow may be too late. Musa, karon magandam tas tong kaugalingon sa di pa kita magabugbuwag. The scripture declares God in this manner loved the world, that he gave his only born son, that anyone believing in him may not perish but have everlasting life. For God sent not his son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. The Lord Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit there this morning, where you are, asa ka man mahimutang, with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to your life permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that he died on the cross
for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. And that is the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. So in response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly. Niining adlaw. We ask that you'll open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them. Thank you for this Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Use it, O Lord, in a mighty way. Ubani kami sa mong pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik. Niining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Kining tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.